ang mangawat na to sa to ang batong asa mo to ay. Ay nanguha ko ay nanguha. Nangawat ko ani na nanghid guro. Wa ni na nanghid nako. Daghan na sa akong tinanom ay inangkon. Asa rin imong kuha ma? Dara. Wala iyang kuha. Magpa-video man daw kuno siya. Mga manguha kuno sa ako ang tinanom. Daghan na kayo napagid sa ubos ma. Daghan na sang kuan ay kanang isinganan ma kanang itom ba. Masulom. Nihalang ra ba kay nabasam ko sa mata. Pero buyag dugay na nini mo gitanom ma. Daghan kaayo no. So dili na tanan kuan kanang sa ima guwang no napay kuan ani kanang linghod. Oh. Wala man ni na atog kuha kay for the busy ang mga person. Daghan magud kay mig appointment. Hig katawa mal na ning katawa man.